Uy, na ako istorya aning alingatong. Sa una, wanubang ko itong mga itas ba? Ita, mga ata. Unya, kana amang uban-uban man ko ito ng mga ati, bitaw. Mga ati, manok. Kanang limukon. Limukon? Diyan naman ay kawayan. Ingo man na sila og ano yung man ko ako na pudbi kay lami mga hut ana ba ana niyong mataong barkada og di ra ba na mutingog ng hut og dili ko no sampungag kanang dahon Baba. Di gibutang nila dahon ang aglingato. Apilo ninyo lampas ng halibuon? Ay, kay mga herbal. Adyaw, kay makatabang na. Muktubo din na. Bitaw. Huy, lamit naman na nagbalang, huy. Pembizaan lagi nila. Hoy, mura lagi pumudag tinuod. Sige na sa bawah para po hindi na gumagana. Malili ka kabidyo. Sandali ha. Nakaka-video ko siya sa yung pag naka-send na ulo ako. Kapubili ito sandali ha. Ayusin ko. Saan yung apelido niya, Ma'am Flor? Siya apelido niya? Firangco Julio? Julio? Firangco Julio. Litian? Ano ba yan? Wala ko dahil. Sorry. And he prepares food for his creatures with his name. Blessed are you. Ciao. Ma'am Flor! Ongoing. Ma'am Flor, mag-dats lang rakunot na dali. Yan natin nilin ito yan. Natin nilin. Abang na. Ay, bata ito yan. Okay pa rin na ba? Yaya, wag ka na mga pamasuan. Ano naman mo na? Ini dyan. Kaya kailangan isang bulano. Ang mga panday, mga tutugda. Pinagawa dito dyan na. Tuto ko na yung JJ. Bakit ako? So, yun, pwede yung panday. Kahit pa lang yung Magkuhan. Amaro. punta ng ako-orders. Ito yan. Tuwag ikaw. Huwag ko na pupunta.
Wala sa mga kauban. Dali pa matana. Ni-enjoy mo sa party. Kana medyo. Ugma ko kanimo da. Kaya mo na komedya to niyo makamao. Kamao jud ay. Kanta ka. Baliling. Kanta pa ka. Tsaka baleleng. Hay baleng. Yesterday. All my troubles. To yesterday. Yesterday. Inting pa katong tahon. May nagkapaluya sa mga. Ano man? Ang Bermuda. Kay ko pa man kay bawa na tantanan pa mo pag ari dito buhion. Kani mga tanang to dai talikod ra. Kay haron nga. Dali na to tara. Simple mo to o katong puno sa mga harap. Ugma ko kanimo da. Kaya mo na komedya to niyo makamao. Kamao jud ay. Guys, nining panahon na guys, nanguli na kami padung sa amo ang gigikanan guys. Karon pa ko ni Ma'am Hilin di ay daghan din ni mga talento. Kaya na ko komedya ra ni mo gitar jud di ay. Og nalingaw kay mi dito sa iyang farm guys. Og ako guys nagpasalamat jud ko ni Ma'am Hilin nga usa jud ko sa iyang tagaag pagtugot nga niadto sa maong farm. Kay nalingaw kaayo ko. Og ingon man Ma'am Hilin, salamat sa imuhang pag-invite namo. Og ako nagpasalamat sab guys sa way pag lurang sa inyong pagtanaw sa akong mga videos. Ug ako moingon guys, bye-bye! Daghan na gyud taong. Kato daing laki mo ay mo kuan. Panakot nang ganda ba ya? Kuan mo panakot ko nang ganda. Papauwi na kami. Mga Tagalog. Mo gyapon ni hinlua balanghoyan malagi di ay oh. Oh, saging og balanghoy. Iya ko na anak. Sige gyapon nga na may labat oh. Tumadit sa nailabahay dito. Sini kay na ano pud na. Kaning adto iya kaning hinluan. Kaning saging kung tapukan ug sagbot no manambok oh. Kanang patay ba? Ginampas, sinampas. Na mga patay oh. Kan malagi di makayan ni kon kay sama-sama trabaho dire. Katong nag-drive. Binuwanan to. Kay tagbantay dire. Pero at least nakita man oh. Di tigbantay sa puta hinlo.
Hotel mga Sorry na, miss. Ha? Salamat silang tanan. Isa ta kana ka na kay. Sunod mo ka kumay kasi. Kana kani. Ikaw man kanina pag hindi ko. Ito na mo kilit damo. Kilibilaw. Ipag-abuti mo kanina? Nabalay mo regasada. Siyempre, binilakaw na ito nakipagkampo para yung gabay sayaw ko. Kana ka sa na ini wa kay kasada. Ang wala kay. Ayo ini na kay maminit. Dili cuma na tunay payag. Ini lah teman nih malam Ito para magbayo saan. baik yang Wan naglangoy daghan kung suwa ang kupon. Pero naglangoy balay. Dugay na dekane nga tikane. Tay-tay pagian sama ni tay-tay pagian ni pagkulay. Akin ni sa taga pagian ko na kawani kaila mo dana na. Ha? Pagian daghan. Ini agang yung paimanan. Oo, ang dapit aring amo nga. Sa baliyo ang ilang minjog paimanan. Ano yung yasun niya ay kagang magtangstam na ng mahal sa baliyo. Yang inahan, mahan isuon inahan. Talia. Ini talia. Isus.